Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pag-aablihan ng atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 9 hangtod sa 20 apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Happy birthday sa akong magulang nga si Winchita Mercado, June 4, 2022, and happy 9th anniversary sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, June 12, 2022. Mark chapter 13 verses 9 to 20. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dad-on ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinagoga ug moatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ug sa panahon nga dakpon kamo nila ug dad-on ngadto sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti kay ang mga pulong nga inyong isulti dili man inyo kundili iya sa Espiritu Santo. Itugian sa mga tawo ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako. Apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas gayod. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Hudiya kinahanglang mudangop sa kabukiran, kadtong atua sa atop sa balay kinahanglang dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay, ug kadtong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. Alaot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuso niadtong mga adlawa busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw. Kay ang kasakitan niadtong mga adlawa labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan sukad kini buhata sa Dios hangtod karon ug dili nagayod hitupngan bisan kanusa. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw niadtong panahona kay kun wala pa wala untay mahibiling buhi. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, human sa pagtudlo ni Jesus, mainiton nga pagtudlo didto sulod sa templo mga kaigsuonan. Mibiya si Jesus kauban ang iyang mga disciples. Ug sa pagbiya niya sa templo, adunay usa sa iyang mga disciples nga murag midayig kaayo sa kaanindot sa istruktura sa templo. Apan si Kristo iyang gipadayag nga ang kinatibuk ang sistema sa relihiyon nga Judaismo matumpag gayod mga kaigsunan mabungkag ug ang temple structure katong templo nga ilang gipanghinambog mabungkag gayod matumpag ug walay bato nga mahabilin niini. Ang matag bato pagatangtangon gikan sa iyang nahimutangan. Of course,
Nahitabo kini ni adtong AD 70 sumala sa atong gipamalandungan ni adtong miaging mga simana. Apan ang pagkabungkag sa Jerusalem mga kaigsunan dili pagkato ang katapusan sa kapanahunan ug dili pagkadto ang second coming sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang mga disciples duha gayod ka pangutana ang ilang gipangutana. Ang una nilang giingon, magtutudlo sultihi kami kung kanus-a kining mga butanga mahitabo ug ang ilang gi-refer niini kadtong destruction sa Temple of Jerusalem. Apan aduna pa sila'y laing pangutana nga naka-record sa Matthew chapter 24 verse 3. Ang giingon dinhi, sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. So they were referring to the second coming of Christ. Gumikan kay gisumpay sa mga disipulo ang pagkabungkag sa templo sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug sa katapusan sa kalibutan. Pero sumala pa sa atong gipamalandungan ni adtong miaging mga simana ang pangutana sa mga disciples, duha ka pangutana actually. Although sa ilang hunahuna, they were asking one question only, tungod kay dili nila ma-imagine nga ang kalibutan magpadayon kung walay templo nga nagbarog didto sa Jerusalem. Gumikan kay ang mga rabay, ang mga pariseyo, nagtudlo man nga ang templo mao ang usa sa 7 ka mga kahibulungang mga butang diin gitukod ang kalibutan. Pero ang tubag ni Kristo mga kaigsuunan, duha ka pangutana ang iyang gitubag actually. Ang pagkabungkag sa Jerusalem ug ang mga mahitabo adisir siya mobalik sa katapusang panahon. So, adunay usa ka problema nga nabatunan sa pipila ka mga tawo sa ilang pag-interpret niini nga passage sumala sa atong gipamalandungan ni adtong miaging simana. Ilang gilimitar ang tubag ni Kristo sa pagkabungkag lamang sa Jerusalem ni adtong AD 70. Na-fulfill na kuno kini ni adtong AD 70 ug wala nay future element sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo. After all, gitagna naman nga mabungka gayod ang daang tugon, ang Old Covenant. Ang giingon sa Matthew chapter 23 verse 38, karon biyaan sa hingpit ang imong balay ug mamingaw kini. Now, ang lain pang interpretation, kaning mga interpretation sa mga futurist, mga dispensationalists, ilang gipugos mga kaigsuunan nga ang wali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo, ang katumanan niini sa umaabot pa. And then, kadtong tuang giatubang sa mga Hudiyo nga mga kasakit facing the great tribulation, mahitabo kini adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Pero nasayod kita nga dili kini tinuod nga interpretation, gumikan kay miingon si Kristo nga sa adlaw sa iyang pagbalik walay bisag usa nga makatagna. So, aron ma-interpret nato kini nga passage mga kaigsunan, kinahanglan atong ma-realize nga gahisgot si Kristo sa duha ka panghitabo niini nga passage. Una, ang pagkabungkag sa Jerusalem ni adtong AD 70 ug ikaduha, ang makita nato nga mga panghitabo adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo sa katapusan sa mga kapanahunan. So nag-refer kini sa mga panghitabo between the first coming and the second coming, ug mo kini gitawag og interadvental period, ug ang tawag niini Gospel Age. Sukad sa unang pag-anhi ni Kristo hangtod sa iyang ikaduhang pag-anhi, ang tawag niini mga kaigsunan Gospel Age. So niining taknaa atong i-address ang issue nga gidisclose sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa umaabot nga paghukom alang sa mga Hudiyo. Gitagna na kini ni propetang Daniel. Kung atong basahon ang Mark chapter 13 verse 14, pamation nato mga kaigsunan, ang giingon dinhi, unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon. So makalilisang nga talan-awon kuno nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Gitagna na kini ni Daniel mga kaigsunan sa chapter 11 verse 31. Ang giingon dinhi,
Unya ang iyang mga sundalo muadto sa templo ug pasipad-an nila kini ug ang kota niini. Kuhaon nila ang inadlawng halad nga sunugon ug ipuli nila pagpahimutang ang makalilisang nga talanawon. Well, nahitabo gyud kini niadtong 100 AD plus ato kining ibatbat unya. So gideklarar sa atong Ginoong Hesukristo ang nagpadayon nga mga panghitabo nga gipadayag pinaagi ni propetang Daniel. Ug sumala sa atong nakita last time, gi-disclose or gipadayag kini sa atong Ginoong Hesukristo nga hapit na kuno matuman. Ug ang destruction sa Jerusalem, ang pagkabungkag sa Jerusalem, naga-describe sa mga butang nga nagpadayon mga kaigsunan. So, gitubag ni Kristo ang pangutana sa iyang mga disciples pinaagi sa pagpadayag sa kining gitawag og summary sa kasaysayan gikan sa oras sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo hangtod sa iyang ikaduhang pagbalik sa katapusang higayon. Ug sumala sa akong gi-explain last time, murag taas-taas ang atong review karon mga kaigsuunan, gideklarar sa atong Ginoong Hesukristo nga wala gayoy particular nga mga timailhan prior to the return of Christ. Wala gayoy particular nga mga timailhan. Gi-describe hinuon ni Kristo ang mga timailhan nga magkagrabi sa magkaduol na ang iyang pagbalik. Pero kining mga timailhan, mga gubat sa mga kanasuran, mga kalamidad, mga kaigsuunan, naa kini. There is no particular sign nga atong makita adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Ang pinakasinyales nga atong makita kanang makita na nato si Kristo sa kawanangan. Pero kining mga butanga magkagrabi sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. So, ang atong pagpamalandong karon atong tubagon kining pangutana. Ug makasabot gayod niini ang mga dispensationalist nato nga mga kahigalaan. How are we to understand this abomination of desolation? Unsaon man nato pagsabot kining panahon sa kasakit, abomination of desolation? Adunay tulo ka aplikasyon ang atong pamalandungan niining taknaa mga kaigsuunan ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa nahabilin nga mga oras sa atong pamalandong. Una, as it is applied niini nga passage, kinahanglan nga ato kining i-apply sa pagkabungkag sa Jerusalem niadtong 70 AD mga kaigsuunan. Na-record kini sa bersikulo 14 hangtod sa 20 sa atong teksto. Ug ang application niini, application ngadto sa mga katawhan sa Jerusalem, adisir pa nabungkag ang Jerusalem. Sumala sa record ni Matthew mga kaigsuunan, gitawag kini ni Kristo ingon nga katumanan sa panagna ni propetang Daniel. Ang giingon diri sa Matthew chapter 24 verse 15 to 16. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tawo nga naa sa Hudiya kinahanglan managan ngadto sa mga bungtod. Ug gi-apply kini ni Lucas mga kaigsuunan nga ang katumanan ini kadto gayong pagkabungkag sa Jerusalem. Luke chapter 21 verse 20 ang giingon dinhi, kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga gunuubo na kini sa dili madugay. Matud pa sa manunulat nga si D.A. Carson mga kaigsuunan, kining mga description ni Jesus sa tribulation, limitado lamang kini geographically and culturally sa mga lumulupyo didto sa Jerusalem niadtong 70 AD. Gipasidan-an ni Kristo ang iyang mga tinun-an nga mubiya gikan sa syudad ug muikyas ngadto sa mga kabungturan kung sulungo na ang Jerusalem. Flee to the mountains, ikyas ngadto sa kabungturan ug nahitabo gayud kini sa kasaysayan mga kaigsunan. Ang mga wala mutuo sa pasidaan ni Kristo kadtong gipalibutan na ang Jerusalem, nagpabilin sila sa Jerusalem kay ila kunong panalipdan ang Jerusalem.
namatay sila tanan. Wa man sila mutuo sa pasidaan ni Kristo nga muikya sila ngadto sa kabungturan. Ang mga dili magtutuo nahitabo gayud kini sa history mga kaigsuonan. Namatay gyud ang milyon-milyon ka mga Hudiyo nga nagpabilin sa Jerusalem kay kunuhay ilang panalipdan ang Jerusalem. Pero kadtong nakatimaan sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo, miikya sila ngadto sa mga kabunturan ug sila naluwas. Verse 15 and 16 ang giingon dinhi, kadtong atua sa atop sa balay kinahanglan dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay, ug kadtong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. So ang giingon sa Ginoo, ayaw na pagpangulikta pa og mga gamit nga imong madala. Kinahanglan nga muikyas na kamo ngadto sa kabungturan. Verse 17, alaot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuso ni adtong mga adlawa. So alaot ang mga buros mga kaigsuunan kay maglisod man sila og ikyas. Verse 18, busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw. So kung tingtugnaw maglisod sila og ikyas. So wala gayoy specific nga timing sa panagna ni Jesus, pero ang giingon niya hapit na gayod kini mahitabo ug nahitabo gayod ni adtong AD 70. Mingon pa manggani ang Ginoo sa Matthew 24 verse 20, busa pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay, kay bawal man mo biyahe sila sa adlaw nga igpapahulay. So, this also points to this tribulation. Specifically, gi-address kini sa mga Hudiyo. Gumikan kay ang Sabbath, mga kaigsuunan, ang 7th day Sabbath, aduna kini kalabutan sa mga Hudiyo kaysa sa modern Christian church nga nagsaulog sa adlawng ipagpahulay sa unang adlaw sa semana nga mao ang adlawng Domingo. Sumukad to ang first application sa nahitabo sa Jerusalem ni adtong AD 70. Second application mga kaigsuunan. Ang giingon ni Kristo, mga sinyalis kini sa tribulation, kining gitawag og abomination of desolation. Ang girecord dinhi sa verse 14, makalilisang kuno nga talanawon. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talanawon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Hudiya kinahanglan modangup sa kabukiran. Ang giingon sa Matthew 24:15, unya makita ninyo ang makalilisang nga talanawon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Now, niadtong nadawat kini ni Daniel nga pananawon mga kaigsuunan, nag-struggle siya sa pagsabot niini. Mao nga si Anghel Gabriel gipadala sa Dios aron i-interpret kadto nga pananawon. Ang giingon sa Daniel chapter 8 verse 15 to 16. Sa diha nga nakita ko ang pananawon, naninguha ako sa pagsabot niini, unya mibarog sa atubangan nako ang usa ka binuhat nga maurag tawo ug tunga-tunga sa suba sa ulay. Nabati ko ang usa ka tingog nga miingon, Gabriel, pasabta kining tawhana sa kahulugan sa damgo. And then Daniel chapter 9 verse 22. Miduol siya kanako ug miingon, Daniel, ania ako aron paghatag kanimog kaalam ug panabot. Now si Jesus, giklaim ni Jesus nga siya mao ang interpreter sa pananawon ni Daniel. Daniel chapter 11 verse 31. Unya ang iyang mga sundalo muadto sa templo ug pasipad-an nila kini ug ang kuta niini. Kuhaon nila ang inadlawng halad nga sunugon ug ipuli nila pagpahimutang ang makalilisang nga talanawon. Daniel chapter 12 verse 11. Ug sukad sa panahon nga hunungon ang inadlawng halad nga sunugon ug ipahimutang ang makalilisang nga talanawon, dunay 1,290 kaadlaw nga mulabay. Kanus aman kini unang natuman. Una kining natuman sa panahon ni Antiochus Epiphanes ni adtong 168 BC, sa wala pa moabot ang atong Ginoong Hesukristo. Ni adtong nagpatukod siya og pagano nga altar didto sa sulod sa templo ug naghalad siya og baboy didto sa sulod sa templo.
Now, mga kaigsuunan, makalilisang gayod nga pananawon nga ang baboy ihalad didto sulod sa templo. So natuman kini, unang natuman sa panahon ni Antiochus Epiphanes. Giband ni Antiochus Epiphanes ang Judaismo ug iyang gitapos ang mga sakripisyo sulod sa templo ug linibo ka mga Hudiyo ang gipatay gumikan sa pagka-traidor ni Antiochus Epiphanes, mga kaigsuunan. Pero ang nahitabo ni adtong 168 AD, anino lamang kadto sa katumanan sumala sa interpretation sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang katumanan ni adto nahitabo ni adtong AD 70 sa dihang nagunob ang Jerusalem. Anino lamang kadto? Ang giingon ni Kristo, but when the abomination of desolation, signifying that Daniel's prophecy was about to have a second fulfillment. Adunay ikaduha nga katumanan ni adtong ang mga Romanhon nga mga kasundaluhan misulod sa Jerusalem, misulong sa Jerusalem, ug ang pasidaan ni Kristo sa mga magtotoo nga muikyas gikan sa Jerusalem. Ug niadtong nakita sa mga magtotoo nga natuman ang gipamulong ni Jesus niadtong AD 66 hangtod sa 67, mga kaigsuunan, miikyas gayo sila sa Jerusalem ug naluwas sila kay mituo man sila. Luke chapter 21 verse 20. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Mao kini ang pinakang ngit-ngit nga panahon sa Jerusalem nga nasinatian ni anang adlawa. Mas grabe pagani kini sa pagkabungkag sa Jerusalem ni adtong 587 BC pinaagi sa Imperyo Babylonia, mga kaigsuunan, or ni adtong si Antiochus Epiphanes iyang gibulingan ang templo ni adtong 163 BC. Ang giingon sa Mark chapter 13 verse 19, kay ang kasakitan ni adtong mga adlawa labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan. Sukad kini buhata sa Dios hangtod karon ug dili nagayod hitupngan bisan kanusa. So, matud pa sa kasaysayan, si Titus iyang giilog ang Jerusalem ug sobra pa sa milyon ka mga Hudiyo, mga kaigsuunan ang miadto lagi sa Jerusalem aron panalipdan kuno ang Jerusalem. Wa sila maminaw sa pasidaan ni Kristo ug grabe kaayo ang patay nga nahitabo. Sumala pa sa manunulat nga si Josephus sa history, mga kaigsuunan. Ang giingon ni Josephus, akong basahon sa English ha. While the sanctuary was burning, nasunog ang templo, neither pity for the aged nor respect for rank was shown. On the contrary, children and old people, laity and priests alike were massacred. Wala gayud kunoy kaluoy. And yet, bisan pa sa grabe kaayo nga nahitabo, mga kaigsuunan, gipugngan paghihapon kadto sa Ginoo, gikontrol gihapon to sa Ginoo nga dili kaayo ra tanto nga magrabe nga mahurot silang tanan. Ang giingon sa verse 20, aduna gihapoy kaluoy nga gihatag ang atong Ginoo. Ang giingon diri apan tungod sa iyang pinili nga katawhan, gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw ni adtong panahona, kay kun wala pa, wala untay mahibiling buhi. So, mihari gihapon ang kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. Ang temporaryo nga paghukom sa Ginoo aduna gihapoy uban nga kaluoy ug walay paghukom sa Ginoo nga nadawat ni adtong mga tawhana nga dili inubanan sa kaluoy. Pero sa adlaw sa paghukom, sa katapusang adlaw, wala nagayoy kaluoy pa nga uban niini. Busa hadlok biya kayo, mga kaigsunan. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 4, gipakita sa Ginoo ang iyang kaayo kanimo aron ka maghinulsol. Pero kung magpagahi ka ug dili ka maghinulsol, gatigom ka ug tunglo nga ibubo sa Dios sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom. Kanang tunglo nga ibubo sa Ginoo wala na gayoy sagol nga kaluoy, dili pareha sa tunglo sa Jerusalem ni adtong AD 70 nga aduna paghihapoy sagol nga kaluoy. Terrible as it was, mga kaigsuunan, katong nasinatian sa Jerusalem, dili pagani kadto igo ikatandi sa ilang pagkarebilde at ubangan sa Ginoo. Ikatulo nga aplikasyon.
aduna pay third fulfillment or ikatulo nga katumanan kining maong tagna sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iglesia sa tanang katuigan pagalutuson gayod. Ang iglesia, mga kaigsuunan, magaantos gayod hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang usa sa mga major nga tema sa Book of Revelation. Walay mga sinyalis nga atong makita sa pagbalik sa atong Ginoo, pero miingon ang Ginoo nga magkagrabi kuno ang mga paglutos. Adisir siya mo balik, Mark chapter 13 verse 7 to 8. Ug ayaw kamo kahadlok ini kadungog ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian, maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab. Apan kining mga butana sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Now, adunay duha ka mga butang nga magpadayon throughout the church age, mga kaigsuunan. Magpadayon ang mga paglutos. Mark chapter 13 verse 9. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dad-on ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga ug muatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Ug ikaduha, ang Ebanghelyo padayon gihapon nga isangyaw. Verse 10, apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ang katuyuan sa Ginoo perpekto, mga kaigsuunan. Ang history, ang kasaysayan nagakahitabo sumala sa katuyuan sa Ginoo nga iyang giplano before pagibuhat ang kalibutan. Ug sama sa manganak gabati nga babayi, magkagrabi ang kasakit, mga kaigsuunan, adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iglesia kanunay gayud nga nagaantos, kanunay ginalutos, gumikan kay si Satanas. Wala pa siya gisilutan karon. Gigapo siya in a sense nga limitado na ang iyang pagpanglihok, pero wala pa gyud siya totally nga gisilutan ug gawas nun pa siya karon nga mibuhat sa iyang mga aktibidades, mga kaigsunan. Pero adisir mo balik ang atong Ginoong Hesukristo, buhian kining gitawag nga man of lawlessness, tawo nga yawanon. Mao kini ang Antichrist nga gitagna ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica chapter 2 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supakon niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tawo. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kunon niya nga siya Dios. Ang atong katungdanan, mga kaigsunan, nga magpabilin kitang matinud-anon sa tanang henerasyon, bisan pa sa mga paglutos nga atong masinatian. Sa sunod simana, mga kaigsunan, atong pagatun-an kining tribulation, the great tribulation. So hinaot nga inyong atngan kini nga pamalandong sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Now sumala sa akong gikaingon, mga kaigsunan, hadlok lagi kay ang mga paghukom sa Dios nga atong nasinatian karon, ang mga pag-antos, mga baha, mga gubat, mga panghitabo, doon nagihapoy sagol nga kaluoy sa Ginoo, doon nagihapoy limit. Pero sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, wala na gyoy sagol pang kaluoy sa paghukom nga ibubo sa Dios. Muna ka na ang kinatibuk-an sa paghukom sa Dios. Busa samtang wala pa ka na mahitabo higala, hinulsuli ang imong sala. Ang kuna nga ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ug dangop kang Kristo ug saligi siya lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw salig sa imong pagkabuutan, salig sa pagkamatarong ni Kristo ug salig sa iyang dugo nga mo'y mupapas sa tanan nimong mga kasalanan. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining taknaa ug among gipangayo
nga gitandog nimo ang kasing-kasing sa mga katawhan nga naminaw karon. Hinaot nga mudangat kini sa ilang pagkaila kang Kristo, ingon nga ilang Ginoo ug manluluwas. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.